Ato na pong iyon atong vlog. Okay, hinguog na. Oh, mao ni mong kurbada nga tulay. Mo ning tulay nga ni Kurbada. Oh. Anong tulay? Oh, Curvature. Kurbada ang tulay. Curvature. Taas-taas Di din kay tulay. unani good. Ni Let's say Kurbada. kung dili siya butang ang filter ang kataman imong kuan Bukid. Niya good. Katong iyang katong aircon ma pagkol even doon mahilo basta lang ito kang kato filter lipiwan Hinguog. kay dili makalawas kani ang hugaw. Pikas Bukid. Pero okay naman one day di ba nakasama kuan. Reviewhan lagi dahil. Dito yung kita dayon to siya karon na puno naman sa to sa kuan po, puno na sabog. Eh, pila na lang ka kilometer 7 na. Na okay. Every kuan naman sa every 3 months man sa. Naman ni GPS na atong ano. Mabawaan away signal. May signal bro dyan. Ay signal. Mabaw ang pila ka kilometers na lang atong daganon. Ano ni dahan kay tubig diri oh. Dagang tubig, way usik ang tuig oh. Halos eh. Tubig. Mura man ay diri. Mura pug manay. Bukid ag natas ilawom sa bukid. Si lalo man. So, Ang dala na sa malayo ilawom sa rin bukid. sa kuan. Sibulon ka sa to. Sa Falls dito ba? Sinulom. Sinulong. Grabe sinulong tubig. Sinulong. Oo. Wagi ka to pa Wa to. ka kuan dito. Wa. Way. Di maghimo ka diyan. Way Kanang ka kuan ba? siguro Brad kanang Dito na lang sigurong evangelist. So dito na. Nanami sa Ito na. Dagkong dagat. Oh. Oh. Mo to. Ano ko siya. Kaning dool ining mga Nay May mga prutas. May mga prutas. prutas. Nay mga dagkong lansones. May mga prutas nga saging. Oh, Oh, marang. Ah, sige. Labay sa bulabay tas prutas. Oh. Malabay mi sa Oh. prutas. Prutas dagko. Okay. Ah, Palip, pinya, palip sa butong. ano? Paha. Oh, leaf. Ah. Go. Ah, dito ta. Pick up nga puti. So, mi left na mi pagkauman pa right. Left lang gyapon. Ah, okay, left. Left gyapon. Okay. Na ay mga trisikad. Nagparking ng mga trisikad. Bradley, katong sa likod sa simbahan ng inyong Ano labay na? Ano? Oh. ah, Ah, okay. Oh na. Sige mo. Sige mo. park Backing lang kami. mo. O park. Ah, may parking ta. Ah, di lang ta parking ko. Oh, di parking. Eh, ayo ini. Man. Ay, ano kay ko. Okay, Lakop sa diri kay murag ko utang dikit. Tignan nga hali yun eh. Wa siguro dak. Ato mo ito dito. Ato dito niya, ito sa bayan. Okay. So, naog na mi, hinguog na ni, hinguog.